Hadok ka nagkakramad ka siya. Hadok ka nagkasni ka siya. Panubayo ng pantray suso. O mantay pa ng sumya tao sa siya. Yaga ka siyang ringkan. Baga siyang palat siyang ibreo ka siya mo. Lumay ka tagalig siyang berkat ka ng bulayin ka siya mi. Agar ka siya mi. Kapag na siya skor ka na team ka siya bulay. Tungin pandami ka doon ka siya mi. Tungin pandret nila na siya utulayin mo bulayo na kuran. Lang baga siya tiya ka doon siya ko bulayo. Si siya bulayo yalay para siya. Ika siya ukraw. Herway ka singay ay hagibas nga urat. Bago pamirawan ksan hagibas nga urat sa drong. Bago na turpan dampitin ka daw try. Turpan retila niya kiksan katilan bor ka sa ublay. Kaya ublay kantiyo yapi. Unraken niya nga malapi. Siya ka siya snay ka sa ublay. Walilamin nga malapi siya ka manan. Walilamin nga malapi siya ka rui siya ka jingkular. Bago na ka siya nga ublay perkat sa bangjong nga bangjong pi. Long unang penghia Jing pang babon jai Hap deng ki jing la Me long nong pelai Hap deng ki jing la